nga wala mailalom sa pagbuot sa amahan. Isuwat diha mga igsoon, anak nga wala mailawom sa pagbulutan sa amahan. Makita nato mga igsoon, basahon nato diha sa Matthew 3. Mateo Kapitulo 3, versikulo 13 hangtod sa 17. Anak nga wala mailalom sa pagbulutan sa amahan. Mateo 3, 13 hangtod sa 17. Nanata? Okay. Akong gihangyo ang tanan mo, balik una ta sa pagbarog mga igsoon. Ingon ang 13, unya gikan sa lalawigan sa Galilea, miadto si Jesus sa Jordan, aron magpabunyag kang Juan. Dili unta mubunyag kaniya si Juan, nga miingon, ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang mubunyag kanimo. Apan mitubag si Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini, kay niining paagiha, makatuman kita sa tanang gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Human gayud sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga nagpaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinalangga kong anak nga nakapalipay kanako pag-ayo. Usbo na to ang last nga verse. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini ang pinangga kong anak, kini mao ang pinangga kong anak nga nakapalipay kanako pag-ayo. Magampo na ta. Amahan namo nga langit nun, salamat kayo sa imong mga pulong among gibasa karon ug among pangayoon samtang kami bahin-bahin ni ini, samtang kami magapaminaw ni ini. Ikaw ang Dios mao'y magapasabot kanamo, pinaagi sa pagtudlo sa imong balang espiritu sa matag usa kanamo ka mga kasing-kasing o Dios. We pray na dili masakmit sa kaaway ang among mga nakatunan og magpadayon miniini nga mapalig-on, mapatubo og mas dasig o Dios. I pray dugay naman or bag-o pa nga nagsugod sa pagpangalagad kanimo, ikaw ang Ginoo magsangkap sa tanan niining takna sa kagabion. Matawo ka sa kada kasing-kasing ni adtong wala pay Kristo sa kasing-kasing ug maghari ka o Dios sa tanan. Among gipangayo Ginoo ang langit no nimong gahom nining kagabihon nga walay magsamok sa kada kinabuhi. Sa tanan nga maabot niining mensahiya sa bisan unsang paagi imong panalanginan. Amo ning madawat pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among hari, buhing Dios ug mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod ang tanan mga igsoon. Praise God. Maayong gabi Sa makausap pa, maayong gabi Ang atong gibasa karon mga igsoon, opposite ni siya sa atong uluhan sa pagtuon. Kaya ang uluhan sa atong pagtuon, nagisgot man ni og anak nga gawas sa pagbulutan sa amahan. Mao man ni ang atong pagtuon. Samtang ang atong gibasa may tungod kang Ginoong Hesukristo nga gikumen sa amahan nga nag-ingon dito, kini mao ang pinangga kong anak nga nakapalipay pag-ayo nako. Napabata? Ang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo mga igsoon nga giangko niya ang posisyon nga gitawag siya anak sa Dios, paminawan ni. Iyang gipakita ang example or panag-ingnan usa ka pamatasan ingon nga anak nga angayang sundugon. Kanang pangandoy nga makapalipay
kanang pinangga kayo ka og ang imong kinabuhi makapalipay pag-ayo sa amahan. Kinsa ba diri mga anak nga samtang na pang imong ginikanan, wala kay laing number 1 nga pangandoy, mao nga malipay ang imong ginikanan diha nimo. Wala tingali, no? Kay istorya raman ang moingon nga makahuman gyud kog eskwela, balayan gyud nako si akong uyab. Mo manay laktod. Mahuman kog eskwela, balayan nako si mama. Palitan ako sakyanan si papa. Kay sa pagkatinuod lang inighuman nako og eskwela, kuyugan na dayon nako kung uyab. Ngana ng mga mahitabo. So, ang tingog mga igsuon nga nadungog, giingon diha nga kini mao ang pinangga kong anak nga nakapalipay kanako pag-ayo. Kabalo ba mong ang tanang tawo wa gyud nakapalipay sa Ginoo? Nakapalipay lang ang tawo sa Ginoo sa dihang nahiusa na siya kang Kristo. Kay si Kristo lamang gyud ang nakapalipay sa Dios. Wa may lain. So sa dihang mahiusa ta, diha pa nalipay ang atong Ginoo. Mo bitaw nga ngato, bitaw bisag tanan natong gibuhat mga igsuon. Wala man gani ito nakatampo sa kaluwasan tungod kay wala man tay nabuhat nga makapalipay sa Dios sa dihang wala pa ta nahiusa kang Kristo. Sabtan na to? So, kitang kada siguro pamilya, natay mga tagsa-tagsa ka mga balaod sulod sa atong panimalay. Wala manggaling na nakasuwat, pero kasagaran, ang ginikanan mo'y naghandol anak nga balaod. Unya, mas naanay puwersa nga balaod kung ang amahan mo'y mangusog. Pag moingon ang amahan, dapat mauli na kag alas 6 kay kung makadlawunan ka, lapas ra ka kutob. So, ingana no? Unay balaod nga ug moingon ang amahan nga magdungan tag pangaon. So magdungan ta nagpangaon. Pag mayon ang ginikanan nga inigna ata sa kananan walay cellphone. Oh, walay cellphone. Pag mayon kaon og unsay naa, kaon tanan. Ang uban wag kalag, simhot lang. Di na tinuod nga mo simhot ng kalag, no? Basig mo ingon mong unsa kun is pastor mo tuo pa din ang kalag mo simhot. No? Karon sa mga ginikanan nga naa dinhi nakasulay sabong nahimo mong anak. Mangutana ko sa inyo ha, nakasulay ba mo og supak sa kabubuton sa atong mga ginikanan? Kasuway. Karon nga kitang mga ginikanan na kita nahimo na usab nga mga ginikanan. Nakasuway ba ta nga nasakitan ta kay nga atong mga anak di mo sunod sa atong gusto? No? So, ingana mga igsoon ang ato nga kanang bation nga bugat kayo, lisod kayo nga naman tungod kay ginikanan ka pero ang imong mga anak mugawas sa imong kabubuton. Dili pa nato ma-realize nga ano nga inig pananghid na to, pa, manglakaw mi, pa, mangligo mig dagat, pa, kanunay silang, asa mo, layuaw na, di pwede, ayog, lakaw. Ato dayon nang ikasuko o ipangluod. Sa walay paghuna-huna na nagkarambula na ang mga sakyanan diha sa kalsada, may nangamatay na diha sa kalsada. Hangtod karon kung balauran ta sa atong ginikanan, mga suko lang gihapon ta. Suwaya ko no. Suwaya ko no ang tanan nga naa nimo kung gikan na sa imong ginikanan ayaw nagdad-a og lakaw, pangita og laing dapit. Og nabay mo pakaon nimo, muhatag nimo pagkaon, muhatag nimo panglod, muhatag ba nimo suway gawas ang kabubuton sa imong amahan. Amen. Sa gikaingon ko na ang tanan nakasulat sa Bible puno kayo nig pasidaan, kaalam, mga pagtudlo, pagbadlong, pagsaway. Nakasulat ni tanan mga igsoon. Ang mga Israelita, dunay mga balaod nga gihatag si Lord.
ayaw ninyo nigbuhatan, kay kung buhaton ninyo ni mo ninyong dangatan. Pero dili gyud sila mosunod sa kabubuton sa amahan, hangtod nga maangkon nila ang giingon ni Lord nga mao ninyong dangatan. Didto pa sila mo yung Ginoo. Sa niagi atong gisgutan ingon da kun maminaw palang unta. Kun maminaw palang unta. By the way, si John, gabadlong siya ni Herodes. Herodes ayaw tawon og pakigdulog ni Herodias. Kay asawa na sa imong igsuon. So gipaputlan niyang ulo si John. Kay mubadlong man niya. And someday mga igsuon, wa na unyay mubadlong na to. Munang samtang niya patakaron mga igsuon sa gitawag og pagpailawom sa otoridad nga mas labaw pa sa atoa, ug ang pinakahabog nga otoridad ang gahom sa Dios mga igsuon, ato yung tinguha nga unsa makapalipay taniya. Sa gikaingon ko na, kung dili man galing nato tinguha nga malipay ang Dios, wala na tay panganduyong kalipay aning kalibutan na tungod kay ang tanang kalipay aning kalibutan na dili man ikatande sa kalipay nga naa kay Dios. Pero kung dili na ta magsunod sa kabubuton sa Dios, daw anak ka nga bulag na sa kabubuton sa amahan, lisod na kaayo na nga kinabuhi igsuon. So, karon ato ning tan-awon mga igsuon diha sa Episo. Ato ta sa Episo mga igsuon. Ang Episo kay sunod na siya sa Galacia. Ato ta sa Episo Ephesians chapter 6. Ephesians chapter 6 verse 1 and 2. Ephesians chapter 6 verses 1 and 2 ningon diha, mga anak, sanglit Kristohanon man kamo. So, ang Kristohanon nga mga anak mga gisultian ani. Ingon siya, sundan ninyo ang inyong ginikanan kay mao kini ang husto. Unsay husto? Basahon nato kusobe sa inyong Bible tanawa. Mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao ni ang husto. Wala ningon ang Bible, mga anak, sanglit Kristohanon man kamo, nahala, insultuha, tubag-tubaga ang inyong ginikanan. But ningon sunda kay mao ni husto. Unsay reward? Unsay reward sa pagkamasinugtanon? Ingon diha sa verse 2, ang unang sugo nga dunay saad mao kini, tahura ang imong amahan og inahan, og kini ang saad. Unsay saad? Naay sugo no? Hindi nagsunod ang saad. Unsay saad? Dingon siya, aron mabulahan og mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. No? Ako mga igsuon, dili ko, usahay, moingon ra mangyutang, mao nagyud putoy kabubutos Ginoo, paminaw. Mayo man tayong taog, kabubuton na gitos Ginoo. Kung gibasa nimo ang Biblia, naay giingon ditong mamatay ang tao sa dili paunta panahon. So kay nganong gibutang dili paunta, it means di pa kabubuton ni Lord. Munang naisugo, sugot mo sa inyong ginikanan, kay ang saad kung magbasinugtanan mo, mutaas inyong kinabuhi. Og moingon ang ginikanan, oy, layuan man to kaayo. Asam day mo mga to. Sige, 8:00 uli mo ha. Kay kanang mga orasa, hunat panagtagay inom. Abot 11:00 hubog na kayo, gatagay pagyapon. Paglabang anag 1:00, 2:00. Mamauli na mga hubog na kaayo. Munang 7:00 pa lang pamauli na mo, kay basig maangin niya mo. Nakita, wala man ta, gagamit. Ngano? Gusto tang mubulag sa balaod sa ginikanan or sa balaod sa amahan, kaya ang atong kaugalingong gusto, mo'y atong ipatuman. O mauni ang kasagarang nahimong problema karon. No, atong silingan din
Bata pa kayo, classmate na ninyo, no? Uban ninyo dire? Classmate ninyo. Unsa man to? Mag-uli sila. Unsa man to? Kadlawon ano? Kadlawon? Ana raw ba, di ko kita na yung kilay. Unsa oras sa to uli? Kasi nakahibaw. Kadlawon, no? Oh. Kadlawon. Unya bisag unsahon nimo amping ampo, dasmagan kag hubog. Unya di ko mutuong gaamping ka o gaampo nga kadlawon na ka mauli. So importante biag yun kaayo mga igsuon nga usa kanang badlungon nato ang atong pagkamapatuyangon. Kita mismo mo badlong sa tong kaugalingon. Pugngan ba? Ayaw pasulabi ani kay mao gyud ni. Mitabo. Unya kadaghan na nahitabo. Mangluod ra gyapon ta ug badlungon tas ginikanan. Kristohanon ang anak nga gisgutan dinhi. Ningon dinhi nga anak sanglit Kristohanon man kamo, sunda ang inyong mga ginikanan. Munang dili ko mo appear, mo believe ano mga ginikanan nga tugutan ng mga anak adtos mga kalibutanong mga buhat. Di ko believe anak nga mga ginikanan. Gawas tingali kung ang imong anak mamugos, wa na kay mahimo anak kay iyahan ng kabubuton nga di magpailalom sa imong kabubuton. Kay ang iyang gusto mo iyang sundon. Gawas tingali anak. No? Kaya nga naman, bisag unsa og amping, kadaghan sa mga taong nag-amping nga naangin. Naangin manggani nga nangayo ratog hinabang ni Gobernador Digamo. Napatay manggani, naangin manggani. Unsa pa ka mga igsuon kung kita ang klaro mangyud mga igsuon kanang naghatag kag panahon sa pulong sa Dios o naningkamot ka sa pagkabot sa imong pangandoy. Pero supak na ka sa kasuguan or mga pamalaod sa mga ginikanan or sa imong leader, kay ang imo nang gusto, ang imong sundon, sultian ka nako, bisag naa kasulod sa inyong balay, prodigal son ka or prodigal daughter ka. And kung naata dinhi mga igsoon gasimba ta, pero wa ta nagsunod sa unsay atong mga nadunggan dinhi, prodigal sons and daughters ta. Kaya wa man nagpailalom sa kabubuton sa amahan. So mo na siya ang pangitabo mga igsoon. Niya siya, tahura ang imong amahan o inahan o kini ang saad. Aron nga mabulahan, mabulahan. Kinsa ni sultihan na si Lord. Og motaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Muna mo yung dili paunta panahon. Amen? Imagine ron mga igsuon niluag nag-ayo ning munang daghan na kaya ning mga panghitabo sa kadalanan. Kaming mga papa at kimong mga mama, kamusab mga batanon, inig prayer meeting gyudayon, appeal gyudayon na kinsay imong mahinumdumang magbiyahe kay moadtog eskwelahan, nagdrive, nagmotor, tanang membros imong pamilya iampo gyud nimong Lord protection eh. Usa ka batanon 22 anyos, 24 pa edad ato katong reporter sa Cebu. Kuyog ang iyang uyab. Dito sila og Negros kay nag-covered sila for 2 weeks sa news. Kabahin sa Digamo Slay. Itong pagpatay kang gobernador. So dito sila, nag-cover sila dito, nag-report siya, then pagpauli. Ni pahuway ratog daplin kay nagmotor man sila, Mio ang motor. Unya dihay truck, unya dihay ni overtake, igo sila, patay pod siya. Sa niagi, imagine kadaghan nato dinhi. Unya puro ta mangadtog syudad, managmotor ta, managdrive, manakayan. And suddenly nagkarambula mga igsuon dito sa duol sa Bulhay. Katong dako kaing truck nga nawadag sakyanan. Nawadag sakyanan. Nawadan og brake. Gipangdaraw tong mga tricycle, mga nagmotor, grabe mga igsoon.
Imagine usa sa minahal ni mos kinabuhi to ang atong dapita. Bisag sakay bus tricycle. And bisan asa karon. So dinhi sa ato igagaw ni mo to boy katong diha sa una sa 4-4 motor sabto. Motor sabto. And karon si Dong Moli. Bata pa kayo, 16? Pila edad? Batanon pa kayo to. Niapil pa ganito og parade sa Sabado kay volleyball. Player man to. And after that, pagka kadlawon, wa na nadasmaga na. No? Nindot man na, wala man ay problema. Ako dili gyud ko mo ingon ninyo, basig pasangin lang na po ko ninyo nga kani si pastor tiguba ni siya og friendship. Migo ba na ako ni-invite kauban pa jud mig church. Adto mami baklayon mga on. Dili ko against ana. Pero always gyud na kong ginaingon mananghid gyud tas ginikanan. Mananghid gyud ta kay og magkinaunsa gyud na. Sa man na? Wa magani mi kabalog asa mo apason. Kay wa man mi kabalo. So, naay problema mga igsuon sa dili pagsunod o dili pagpailalom sa kabubuton sa amahan. Arita mag-una, atong gigamit karon, atong gifokusan, kini una sa atong pamilya. So, for example, moingon ang papa, okay, nakaluto na, pangaor mo kisay gusto na. So mag-iyahay ra dito kaon, human na ang usa, gahugas ra pug iyaha, lain na po ni ato. Ang kaulahian ana nagpamalikas na kay nahutda na siya sudan. Ka-relate? Hello? Kanang sukad mo nagkapamilya, wala gyud mo nagkasuway og dungan og pagkaon kay walay balaod nga magdungan gyud kaon. Gusto mo ingana ang pamilya? Magwatak-watak ba? Mag-iyahay? Kaya nga naman, naay order, mayon ang amahan, dali na mo, magdungan ta. O saray mo, mayon ang amahan, mayon ang inahan, dapat, 8:00, na mauli na mo ha. Okay pa, buntag. Utos buntag. Di mo sunod. Kaya nga no, gusto lagi ning anak nga magkahinggawas siya sa pagbulutan sa ginikanan og iyang sundon ang iyang kaugalingong gusto tungod sa pagkanunay niya gukod sa iyang kaugalingong kalipay. Mo bitaw ning usahay ning mga anak mga igsuon manglaya sa ilahang mga ginikanan kay motipon og puyo atong nakaila o nila og usara ka semana. Nya nagkaanak na dayon pagkananay anak usa ka buok ihawon ra day siya sa lalaki. Kisay wala diri nakakita sa news. Gugma, glabihang gugmahan lagi. Grabing gugmahag yun to. Nana sila yung sa kabuk anak. And after that, pagkabuak sa samin, ang buak sa samin, mo'y gidunggab niya, 16, ka-16 nga dunggab og taman. Samin mo'y gigamit. Munang, kining, ako ni warning ni sa mga batan-on, no? Ay magpasulabi ang inyong gibati. Madisgrasya lang mo or makasala lang mo. Muna'y tinuod. Madisgrasya lang mo o makasala lang mo. Gatuo mo og makaingon tag, okay naman ko pastor, ligo naman ko pastor, Christian naman ko, pastor man gani, hagbong. Dili man na siya kakumpiyansaan. Muna nga naay magpasidaan nimo, naay mo badlong nimo, of course, ang imong ginikanan,
mukuan gyud na sa imo nga anak, mao gyud ni ang mao gyud ni ang insakto, mao gyud ni ang atong himuon. Pero mugawas na gani kas kabubuton sa imong ginikanan, imuha na ng tulubagon. Pero ang mga ginikanan manggod, bastag magka-problema ang anak, magpakaginikanan ra gyud gihapon me. Pag moingon na nga ayaw lakaw, nilakaw. Nya pagabot dito kuyog og mga di magtutog at tagay-tagay inom, nya pagbalik ana wa na nga pangos na. Unsa may mong buhaton? Moingon ra me, oy ikaw ra ato sa ospital doy. Ina nabita ka na mo ayaw. So apel gihapon ta. Maapil gihapon ta. Muna nga dapat makasabot gyud unta ta og ayo. Ayaw na lang kag paisog-isog, paluod-luod, pagahe-gahe, parubot-rubot, pa tingga-tingga og kasing-kasing igsuon tungod kay ang pagbulag og ang paggawas sa kabubuton sa gahom sa Dios dako kayo na nga problema mga igsuon. So submit na kay naay kinabuhi. Naay taas nga kinabuhi. Munay ganti. Unya bulahan pagyod. Mo yung nagaytang bulahan, it means nga nakamalipayon ka, ana nga taas nga kinabuhi nga imong naangkon. Amen? Now, si Solomon mga igsuon, siya ang grabe kaayo ka maalamong magtatambag, unang-una tungod kay mao ni iyang gipangayos Ginoo ang kaalam. Ikaduha, na kaagi siya grabe ka di basta-bastang kasinatian. Munang ang iyang pagpanambag, agtang gyud ka, headshot gyud ang iyang pagpanambag sa imuha. Napabata? Sagdi lang katulugon na kayo, basta kay paminawan lagi hapon ta. Maklaro pagyapon ang pulong sa Dios. Amen? So, tanawa ra guni. May mga anak, mga igsuon nga kung badlongon, mga suko og mangluod. Ingon ang Proverbs chapter 3, verse 11 to 12. Proverbs chapter 3, verse 11 to 12. Anak, kung pantunon ka sa Ginoo, hatagi kinig igong kabugaton, ug ayaw wad-a ang imong kadasig tungod sa iyahang pagbadlong. Kanang maigo kaswale niya, di nakaganahan mo simba. Unsa day gusto? Unsa day mo nahalachat na lang daan mo anang Lunes pa, pastor, kini iwale kay harong di ko madisgrasya rong Domingo, inig simba nako. Nga naman, ay mga maigo, mga igsuon nga mangluod. Nay maigo sa pulong sa Ginoo, ako ra gigidumtan ani. Ingon siya kung pantunon ka sa Ginoo, hatagi kinig-igong kabugaton og ayaw wad-a ang imong kadasig tungod sa iyang pagbadlong. Ako magpasalamat ko sa Ginoo while gadayeg. Praise God, nagpasalamat ko sa Ginoo kay kami tanan. Si Mami maglisod siya og kanang nya na pressure pagyod kay maghimog suwat og mga video niya kanang naang lisod na siyang arthritis mo siguro dagoy ka. Kanang sakit kayo ang iyahang tuhod. Unya ang bata magsuka kalibanga siya and then akusad gasuka kalibanga unya hilana takig kinagrabihan. Muna ni chat si Manding nga pastor magpa-service kay naay birthday. Wa na reply hangtod na pagkaugma. And then ingon siya unsa man jud mo adto ka de. Wa ra koy tingog-tingog gabasar kog Bible. And then after that, gailis ko, niyan tara na. Lamig yung pagkaon niya, wa kayo ganang ikaon. And praise God, giyatagan o kagawasan sa Ginoo. Palakpakan na to si Lord Igsoon. Maayo si Lord. So, karon pa ko nakahunat og kaon gyud karong adlaw. So, ayaw kaguol. Ngano man, kay badlungon sa Ginoo kadtong iyang gimahal. Lamiak ang pasagdan, oy. Lamiak ang pasagdan ba? Ikaw, Jonas, badlungon og kay ka. Pasagdan na ikaw. Awa na ni mo na higugma. Sa mga badlungon sa amahan ang iyang anak, nga iyang gipasigarbo. Kamo mga anak, dili pa mo karealize sa gugmas ginikanan.
Puro raman mo kasuko kung badlungon mo ginikanan. Someday, nigkawala nila, moingon gyud mo sakto kayos papag si mama. Bisan katong time nga bunalan mo, latuson mo, hapakon ka, mingawon ka anto, ninduta, untag na pa'y manghapak ron. Muingana na unya ka. Kay lami, laging paminawon ang barkada. Kisa may barkada ni ato sa ospital, kay gapamp atong galisod. Naawala. Kamu mga asawa, kung ang inyong mga bana, mga palahubog, inig kauli mag-wild, adto tanan niyang barkada. Ingna Brad, kung inyong sangpiton og tagay akong bana, inig mag-wild, pangadto mos balay tanan. Kamoy pugong. Nga na ba? Kanan yung mga barkada, sultidan, Brad. Asam taron? Ang maribuhok, Brad, pantalan. Ato takuan, Brad, baklayon. Sugba-sugba. Brad, ato tas, panon? Ing nadaan ng inyong mga barkada, Brad, og magkinaunsa, ikaw bantay na ako sa ospital. Okay, Brad? Unya, pila man takabuok unom. Nang tampo-tampo mo, igastos, tambal, ha? O magkinaunsa. Ing nadaan. Kaya di naman tapapugong o ginikanan. Nakasinabot lagi ta? Basig gamatar at adireron og buntag o niya, di na ko pakita sa church. Nagtukod na kog puting simbahan likod balay. So, panalangin mga igsuon ang natatudluan ta. Amen? So, ginagaayaw kaguol kung badlungon ka. Kami mga igsuon sa panahon nga mag-uol na kayo, mag-uol ko. Maghuna-huna ako kinsay akong sumbungan kisa kay kawala tay. Ang tanaw sa mga tao, kani siya, ligo na ni, kay pastor ko niya. Pero inig panahon nga naakas kabug-aton, maglibog kag kinsa may akong duulon. Napaminaw, ni apay laing mga tambag mga igsuon. Arita sa chapter 1, sa Proverbs, verse 7. Chapter 1, Proverbs chapter 1, verses 7 to 19. Ingon diha. Ang pagtahod o pagbaton sa kahadlok sa Ginoo, maoy sinugdan sa kaalam. So, kining taong na kahadlok sa Ginoo, sinugdanan is kaalam. Nga naman, magsusi naman ni siya. Hadluka man, Ginoo ba? Pariha pa lang taatong natumpagan. Pariha pa lang taatong mga gihukman. Magsusi na ka, sinugdanas ka alam, ubasa na ka, kung unsay dili niya gusto o unsay iyang gusto. Kaya nahadlok naman kaniya, sinugdanan na sa kaalam, muampo na ka, mga yung tabang, mananghid na ka. Next, ningon diha. Ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam og nagdumili sila sa pagsabot. Kabalo ka, kaalam ba yan ang itudlo sa atong mga ginikanan, no? Amen? Nga nung moingon na silang ayaw sa kay kanhi na disgrasya na sila. Nahitabo pud na nila og dili basta-basta ang kasakit nga ilang giagian, maunang moingon silang ayaw. In verse 8, tanawa, anak. Oy, by the way, wala ko nag-focus sa mga anak nga niya karon, pati ng mga ginikanan nga niya kay mga anak mantangtanan sa Dios. Amen. Anak, pamati ang gitudlo kanimo sa imong amahan og patalinghugi ang gisulti sa imong inahan. Kay ang ilang gitudlo kanimo makaayo sa imong pamatasan sama sa anindot nga purong og mga medalyon sa kwintas. Tanaw ra guni mura daw crown ang gitudlo sa atong ginikanan. Nabay ginikanan dire nga anak, dapat ikaw ang pinakakusog mamalika sa eskwelahan ha. Nyanak, inig, sakay ni mong jeep no, paghapit na nga dool mangga, diya dapit 7-Eleven, ambak na dayon, para di ka kaplitinak. Nyanak, dayo, kaning, palit ni mong snacks, unya, na mga ayo panghatag ha, yung mga araw kay para ba yan ni mo nak? Nya, dito sa inyong eskwelahan, parang nili ka apihon, pag na mo action, siga-siga mata ni mo, hapak ka dayo, sunto ka dayo nak. Doon na ba yung mga ginikanan katudlog ingana? Ang atong ginikanan,
nagtan-aw na sila og nangandoy sa unsay ikaayo nato. Pero kay kita lang yun, maoy gustong mo gawas ani nga kahayuhan, kay nangitag kalipayon nga sa unahan mo hatod natos kadaot. So muna ningon diri sa verse 10, aritos verse 10. Anak, kung tintalon ka sa mga makasasala, mga dili magtotoo, wa ko'y labot og suod kay mo sa inyong eskwelahan. Uban ta, ligo ragud ta niya pag-abot dito be. Tilaw ra ba, wa bitas pastor. Di naman po ka mailahan kay di naman na maho inig-uli nimo. Nya kay baho pa man, ayaw sag uli. Unya na lang mga alas 4 kadlawon. Kay mahibaw-an kang nakatagay ka. Maho pa kang aso sa impierno. Alas 4 kadlawon. Unya kay while nagbiyahe sa alas 4 kadlawon, diha may laing gabiyahe pong wa nakakita sa kalsada. So ningong ayaw padala kanila. Bisan paganing Kristohanon, kabalo mo na may mga Kristohanon nga walay pangandoy sa kinabuhi. Ang ila lang sige rang laag. Nay kwarta halag, laag ra gyud. Anya, kuyog po ka na, ang mga walay plano. Wa ko labot mga Kristohano na. Basta wa na yung mga plano ay kuyog ana. Sunod. Ningon siya sa verse 11, kung muingon sila kanimo, sige, mangita tagpat yun nun, samot. Brad, atong tripan ni Brad. Nanaway yung ngana, no? Mag-tripping-tripping raw, nang hilabot ng tao, kaliton nila pangulata, grabe na yung mga ngana. Kuyog-kuyog pod ka. Kamo, mangutana ko ninyo, anong magkapilapil pa mampumog mga fraternity? Sa mana, namoy madawat ana nga pensyon? Tagsakasakong bugas kada bulan? Anong nagkinahanglan pa mangkaana nga ang imong fraternity ang nagbuhat sa langit o sa yuta o dili maihap nga mga anghel? Kay anak ka sa Ginoo. Wa po ko nag-ingon nga, kuan kay naman po na sila yung mga maayong ipanghimo, pero sultihan lang ka na ko. No? Grabe kay, kadaghan ng gibalita nga nangamatay ng padol-padol. Apel, ragyapon ka. No? Voluntaryo pang magpapadol, dira, Si Tinta Kabunal, Labon direng maigos, pulos Ginoo, mangluo, di na mo simba. Ni makatagbo si pastor. Lagyo na kayo talipsay. Noon siya. Labog latuson pulong si Ginoo. Napelain, ingon siya. Unya, mangatang ta sa mga walay sala. Aron, magsadya ta. Malipay sila ilang tripan. Kabantay mo na, mangulata ragkalit ba? Mga tawa sila. Grabe ba, pagsuntok, yun ako, ligid. Ambot, nakatamblot mo siguro to. Pagsuntok, lagi na ako, ligid. Para akong rere. Asa man to rere, ito ang bayista dire. Hangtod karon, katong nakabalog, kinsa to nangulata, wa pag yun nanugan. Wala nanugan. No? Bago pa dito si Riri aning gi-invite ni Janjay. Unya, kasal ni, anniversary ni Kuya Mario ti Marialin. Unya, nangadto dito. Apas sila dito. Galakaw yung taon siya dito. Kalita na siya panumbag atong mga batanon. Naapo din mga batanon, nakabalog kinsa, wara po nanugilon. Ay, ko ninyo, ko na. Nanay ni angkon ako, nanay usan, ingon ako, pastor. Kana si Kuan Pastor Apil, biya po na. Pero, nagbago na siya. Wa gani siguro, kauban mo Ross Church, re. Asas re. Kauban na mo. Malipay ba, mang trip? Wala nang ilabot.
Unsa man ang inyong grupo-grupo diha? Dire, Lourdes High School. Unsa man na? Bloods, Crips, KKK? Approve inyong ginikanan? Pila ka ginikanan ninyo dire nag-approve ana nga grupo-grupo? Na? Ang mga teachers. Requirements na? Wala ilara ng utok. Ato dahil sa gunuyan, magpundo, magbisyo-bisyo. Wala'y planong manghumag eskwela. Unya, ugnay, usa nga kuhan, ila dahil nang tabangan dahil nila, atangan dahil nila, hulga-hulgaon dahil nila. Munang kita mga ginikanan, bantayan nato ni ako lang sa akong kabahin, pag ang akong anak mo apil-apil siguro mga ingon ana, unsa ka ay guro akong bation. Na may uban nga, okay ra. Bisag ipabarangay na, maopay mangusog dito pangasaba sa barangay. Kana akong anak, butan na. Di man ganina mangayo na ko kwarta kay manguha ra nas bulsa. Nga na dito. So, unya ningon diha, sige mangita ta. Og sama sa Siol, sama sa lubnganan, tukbo nato sila og dili gayud nato biyaang buhi ang atong mga biktima, tripan ra ni nila ba? Unya mangita tag mga bahandi, puno nato ang atong mga balayo sa atong mga kinawat na. Nangawat. Kabalo mo mga igsoon bisan og kanang for example lang nindot kag pangandoy kinabuhi, ampo kag taman oy. Kay munas ginawang paningkamot in taon natong ubang mahimong pulis. Pag napulis na sila, ang ilang hipi mo ay badlungon. Di nakasuhan sila, naapil sa listahan. Tangtang priso. Wa man nun tatoy labot kay ni sunod raman sila sa mando sa hipi. No? Isod kayo mo ng ampo ra kita kanunay. Example ra na siya. Ang verse 14 ingon, sige, uban ka namo og bahino nato ang tanan natong kinawat. 15 tanawa, ningon siya, anak, ayaw gayud pag-uban sa mga taong sama nila, paglikay kanila. Maglibog lang yun ko og nganong ang mga taong tos prayer meeting padong imong gilikayan. Pero katong modong sa daplig dagat, magtagay-tagay, mamaulig kadlawon, ganahan, mangyug ang adto mo kuyog. Unsa man yung imong planos kinabuhi? Gagukod ka gagukod ka og disgrasya, gagukod ka og kagulanan? Kay kung nangandoy kag panalangin, aray mangyug kas Ginoo dangop igsoon. Paglikay kanila, verse 16, kay andam sila kanunay sa pagbuhat og dautan, andam sila kanunay nga mupatay. Muna matingalan lang kang ginikanan, masurprise na lang tang atong mga anak, nakasulay na diag tilaw og nakalinlaing matang sa ilim nun. Kay, sa kasara pa dong. Unya ang gipangkuyugan, di mga Kristohanon. No? Nya dili ra magyud ta kabantay nga grabe na di ay na sila o kanang influensya sa bisyo kay inigna sa church mo hilak manggihapon mo ampo. Amen, hallelujah, Lord. Nga na manggihapon. Pero wa na, giangkon na sa kalibutan, giangkon na sa kaaway. And next, ana mga igsoon. Ningon siya. Kining verse 17, ikaw nig ako, tanawa. Kawang lamang ang pagbutang og litag kung nagtan-aw sa imong gibuhat ang langgam nga buot mong litagon. O sige pasabot. Kana bang naghimo kag litag unya ang langgam nga tihol. Tweet tweet. Langgam nga tihol. Kawang. In other words, ang kanang mo tintal, kanang mo invite, kanang mo dasig, dali bay, ato ningi mo bay. Alam na nako na, litag na, kawang, ngano nakabalo ka nga litag na, kay nabasa na nimo. Kanang invite, tara bray, tara, wala may, ato ra ka back ride ni Kwan, librihon pa kag sakay. Nya, lami kayo kay binatanon god, tag-unom ka motor ning manguyo, magkuan. Palit og balot. Bag-upang na ni hapon.
Pastor, saman? Let mig balot. Ha? Naya mo naman ta? Balot. Palit og balot. Pila po kapok? Tagsaram eh. Adto pas panglaw mo palit og balot. Pero wala ko naingon nga, ako nakailaman ko ninyo nga, ampo lang sa Ginoong Lord, isipti tao ni mga bataas kadalanan. Mga ginikanan, di man po pwede ipanghukot na to na sila sa bangko. Dili, pwede man po. Pero naatay ibalaod sa ilaha. Nga naman, mugara dayon. Mag-drive-drive og motor, mag-wave-wave anang kalsada, magduwa-duwa. Dayong maggukod-gukod, pakus ganay. Inig panglabang sa iro. Tuwa na ka dito, gipump na, giputos na imong ulo. Si Pastor, ikaliba nga, Pastor, sugod na tag 7 nights service, kay wa na si Jonas. No? Maggara, bisa mga Kristohano na, maginara ba? Maggara-gara, maginukdanay, motor, mga kamauwara, bagi mga lisensya, makaulaw ang tao na, oy. Oy, mga lisensya, onyag mga dakpan, paluy-luy na yun. Sir, papauli alamang mi, sir. Wala gani mi tato, sir. Nga buutan, mintawo, sir. Mga youth, bayaming Pastor Jonas. Napaiuban mo yung, Pastor, ari akos PlayStation. Akong motor, kuhaon na ito. Kaduha na kagabi, no? Kaduha na? Tag alas 2, kadlaw na alas 3. Pastor, ari akos PlayStation. Ano man? Ikaw na may ga-online. Ikaw naman may ga-online. Kara-kara. Munang ako lang mong morningan, ayaw takayog pasulabi sa tong gibati, oy. Labi, nag-imong motor. Kaya kana manggong mga alas 12 gabi, alauna, wala na kaayo na'y nagbiyahe. Unya, tungod kay si babayap, butangag, suga, tanan ng kalsada, lapad na kayong kalsada, lami kay murag racing, gugda ko, brad, kinsay makaabot na ito, kunas mangga. Unya, kay kanang taima, tigpanggawas, mampunas mga iro. Kinarabag yung iro, mga igsoon, problema. Kaya mga iro diri sa palibot, sige ko ingon nga panghukti, wag yun nga huktan. Ini kabuntag sa iyo, magasigi may panilhiga ng mga nagkalat na nang gipangbungkag kunya. Ang nindot pagyud kaayo kini. Ang mga manok gipangtali. Imbes tagwalo ang anak sa tagwalo ang piso, kanang hapit na gitali bitaw biyaan na inahan. Tagduha na lang, tagtulo nga naman, gipangaon sa iro. Karong hapon, nabantayan man gyud namo. Nagyangod siya, nga murag bitog nasaniban og nag-ingana siya sa ilalong sa batugan nga kung naagi mahulog patyon gyud niya unya tanggon dagan og layo unya kanon. Unya akong giatong tagiya tong imong iro dito 5 na may napatay. Mao di ay wa na nagulian diri kay naara day pagkaon manok pagyud di nga nara. Karon pa man ko ni adto. Apa ni kilom-kilom ba? Mao di ay ngawa na ni uli kay kakaon ra di ay manok pagyod. Nga na ra kalmar kay ba? Okay pod mong mamuhi mong di man mo mga oy kamo mga Kristohanon og naa moy mga buhi, be responsible. Kusog ra tag pamuhig iro unyag makadasmag na diha unya moingog. Pagbuhi mo tagtulo ka bukbaka og magbuhi mo iro. Ngano man? Iniglabang sa inyong iro, madasmagan, patay ang dasmagan, nakadasmag. Patay. So kamoy mo palubong, kamo po'y mo hatag og insurance sa pamilya. Ana lang, pagbuhi mo tulo kabuk baka daan. Buhi-buhi tag iro, mga di man ta responsible. Yan labi na mga Kristohanon ta, ana. Pati iro, manglutos day. So muna nga, warning lang yun ni nga, nag-ampo man ta, nangayo tag protection sa Ginoo, pero dili ko
muingon nga iya pod sa Ginoo ang kinaiyang magdinanghag. Dili na sa iya sa Ginoo. Nadagan man jud ko makabantay na bisag mga Kristohanon magginukdanay. Arong ingnong kamaong mo drive og motor. Ari mo diri paggukod mo panghakot mo og mga graba itapal na ato agianan ano makita gyud og kamao gyud ka. Ato nga agianan dihang perti ng mga lawuman kayo. So diha padayon sa ta kay gabi na. Ningon diha kato nga sa 17 kawang lang gyud. Ang pag-andam og litag, ang pag-set up sa litag. Kung nagtanaw sa imong gibuhat ang langgam nga buot mong litagon. So, og naay mo tintal nimo, bay kuyog ta. Alam na ni. Shh. Kitang mga minyo pangangkon gud mo God inaamin ba? Hindi atong wa ni amen gyud mo angkon. Mga minyo inang amen. Pag minyo na ka, unya maka-feel kag something sa uban, litag na kabalo na kang litag na, langgam good ka. Verse 17, baya ka. Ayaw na diha. Unya, tani mo mga barkada dito, pag tanaw ni mo, nailamisas to nga, unya, nanindog tong mga taas liog dito, kabao na kang litag, ay nagduol. Kabalo ka nga dispiras, muadtog yung ka. Ana. Na may mga ingana nga tao nga kabalo na nga litag ni. No? Di ara tok ako. Ipaon ang kaugalingon. Mga inganang tao, mga igsuon. So atong bantayan nga bisag unsa nga scheme mga lipat-lipat sa kaaway, kabalo na ka nga litag na kay ikaw ang langgam nga nakakita ng daan. Kining mga batanon, kining mga ginikanan, kining mga kabataan nga nasayod sa pulong sa Ginoo, sila ang giingon nga langgam nga nakakita sa naghimo sa litag. Ikaw gako bisag dili makita ang yawa nga nag-sit up sa litag, ang iyang litag alam na kaayo nato na. Mauna na. Halimbawa na mo, ako kanang ako nga wife, always mangyo na siyang witness. Pag naay mo chat na ako, pastor, unsa man? Kining, unsay bot gipasabot ani nga verse? Okay, akong pasabton. Nya magsige na nagchat. Madugay kay wa na may pastor. Muingon namang, atong una mo yung pang pastor, pamahaw. Nadugay ni ngumang, namahaw na ka. Aga! Litag na ni. Kamo mga girls, pakiligon na gani mo gamay na unsa. Bantay ang mga litagre kay sige na bagi kakahagbong niya. Oh, sorry. Nga naman to no? Nga nasulti mo to na ako re. Ingon siya sa verse 18, apan ang maong mga tao malitag lamang sa ilang kaugalingon. Aga, kabalo na ka. Di ko pwede ana. Pero ningon, malitag sa ilang kaugalingon. Bisag pag-ana nila, di na kabubutos Ginoo. Pero kay ang ilang kaugalingon ganahan man. So, nalitag sa ilang kaugalingong pangandoy. Mo sunod, bisag kabalo nga di ni kabubutos Ginoo. Imagine ragod pilion pa ang sala kaysa sa Ginoo. Pilion ang litag kaysa sa kagawasan. Pilion ang gapos kaysa sa kadaugan. So, ingon diha ang verse 19, mao kini ang dangatan sa nanginabuhi pinaagi sa kabangi sa panglimbong sila ra ang nagunay pagtapos sa ilang kinabuhi. Sila ra kuno ang nagunay og tapos ilang kinabuhi. Pasangilan pag yun ang Ginoo. Kamo ba bisan mga Kristohanon, rest in peace. Nahibaw na kaayo ka. Nga kung ang tawo nagkinabuhi iyas pagkadautan, inig pagkatapos, walay kalinaw ka impyerno, iyang rest in peace. May nga na rin tanong? Ngano? Sa impyerno na ay kalinaw? Kay rest in peace? Sobra, pas kaguliyang dito mga igsoon. Magapadayon sa ta. So, sa chapter 2, verse 1,
chapter 2 verse 1 hangtod sa 5 mga igsoon. Proverbs chapter 2 verse 1 to 5 ningo dia, anak ti man-i ang gitudlo ko kanimo ayaw gayud kini kalimte. So naay mga pagtulunan ang Dios nga gihatag sa aton ingon siya ayaw kalimte. Amen. Ngano pug kaha nga di gyud makalimtan ang cellphone. Pero ang pulong sa Ginoo dali ra gyung malimtan. Verse 2, pamatia ang pagtulunan sa mga maalamon og paningkamuti ang pagsabot niini. Paningkamuti gayud nga makabaton kag kahibalo og paninguhaa nga makasabot ka. Pangitaa kini sama sa imong pagpangitag plata og tinagong mga bahandi. Kung buhaton mo kini, matugkad mo ang kahulugan sa pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Dios og mulampos ka sa pagsabot bahin sa Dios. Unsay pinakaunang gisulti diya? Timan-e. Timan-an gyud nimo. Pag ngana dito, kanim buhat anis kaaway. Imong gitiman-an tong mga gitudlos Ginoo, di ko ani kay mauna ni, alam na ni. Kay bawo na ko ani. Amen. Unya sa chapter 3 mga igsoon, verse 1 to 4 niingon na usab dia ang unang gisulti niingon siya, ayaw kalimti. No? Sa chapter 2 verse 1, timan-e. Sa chapter 3 verse 1, ayaw kalimti. Nganong dili pakalimtan? Ayaw kalimti ang gitudlo ko kanimo. Hinumdumi kanunay ang pagbuhat, ang gipabuhat ko kanimo. Makahatag kini kanimog taas og mauswagong kinabuhi. No? Mauswagong kinabuhi ang akong gitudlo kanimo. Ayaw gayud isalikway ang pagbaton, ang pagkabuutan o pagkamatinumanon. Ikwintas kini sa imong liog o isulat sa imong kasing-kasing. Kung buhaton mo kini, malipay kanimo ang Dios o ang tawo o makabaton kag maayong panabot. Imposible man pud kayong malipay ang Dios imong gidikanan kaguol nimo. Amen? Kanang magpagahi tag-ayog ulo ba? Muna moingon biya ko kagabi ang prayer request jud nako, pinakauna jud nako prayer request nga ang mga pulong unta nga gitudlo gipangwali dili unta masayang sa kinabuhi sa mga kabatan-onan. Ngano man, tungod kay kamo mga batan-on, kamo mo'y musunod aning dapita, kami hurot mig pangawala, kamo na unya dinhi. Yung number 1 nga prayer request nako sa mga papa gabi tabangi ko yung ampo tawo na kinibitaw nga akong gipangwali, kuan gini sa ma-absorb gini guys kinabuhi sa mga batan-on. So, muadto ta karon mga igsoon sa pinaka-familiar kayo og mao gani ni ang akong gihisgutan atong dito sa Kamanding pero dinhi ta magtapos. Kay naara ko'y duha ka butang nga ipakita ninyo dinhi. Dili na kinahanglan nga verse by verse nato ang pagpasabot ani kay balik-balik naman ni nato no. Pero for the sake na lang nga kitang tanan makasabot og ayo ako ning i-paraphrase. Moadto ta sa Luke 15. Maritas Lucas 15 mga igsuon. Og dinhi ta magtapos. Ako ra ni i-paraphrase diretso na ni. 11 to 24. Luke 15:11 to 24. Basahon lang nako diretso. Luke 15:11 to 24. Og mipadayon si Jesus sa pag-ingon dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa akong katigayunan." Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin og minlangyaw siya sa layong dapit diin. Unsay sunod? Giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom. Niadtong dapita og nahimo siyang walay nahot. Verse 15. Busa mialagad na lang siya sa usa sa mga lumlupyo niadtong dapita og gipadala siyang ngadto sa uma aron sa pag-atiman sa mga baboy. Verse 16, tungod sa kagutom buot na lang unta siya nga mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy tungod kay walay magtagad kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop og miingon siya, nagsubra ang pagkaon
sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako ania hapit na mamatay sa kagutom. Verse 18, busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan og sultihan ko siya, tay, nakasala ako kanimo sa Dios og kanimo. Verse 19, dili naon ako angayan nga ilhon nga imong anak, isipa na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa milakaw siya nga og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo ang iyang siya sa ilang balay. Nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak og midagan aron pagtagbo kaniya og unya migakos og mihalok kaniya. Unya mingon ang anak ngadto sa iyang amahan, tay, nakasala ako sa Dios og kanimo, dili na ako ang ilhon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang sulugoon, dali. Miingon siya, dad-angari ang labing manindot nga biste og isulob kaniya. Sulubi usab si og singsing ang iyang tudlo og sapatosi siya. Kuhaa, verse 23, kuhaa ang pinatambok nga natingba ka og ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi, nawala siya karon nakit-a na. Busa gisugdan nila ang kumbira. Amen. Duha ka butang nga gusto nako ipaabot sa inyo. Mauna ni ang atong gihisgutan sa atong uluhan sa atong pagtuon. Anak nga nigawas sa kabubuton sa iyang amahan. Anak nga nigawas sa presensya sa iyang amahan. Anak nga nigawas sa plano sa iyang amahan. Anak nga misunod sa iyang gusto o dili na mosunod sa kabubuton sa iyang amahan. Mao ni number 1. Unsa man ang gidangatan sa anak mga igsuon sa dihang nigawas siya sa kabubuton sa iyang amahan. Nagkalisod siya og taman. Grabe kayo ang iyang kahimtang. Ingnon kanako, mura ka ani og tag-iyag suba, nakasuba ba? Unya nangabo ka og napulo ka container. Unya ni adto na ka sa desierto sa dapit nga way tubig. Nya pagkahurot na, dito pa nimo na realize nga kaingon kog dato ko, kaingon kog di ko mahutdan, kaingon ko og enough na para nako, abi nako og matiguang nako hangtod mamatay ko, di pa mahurot ang akong bahandi. Wa naman ni nabilin, usa pa siya naka-realize, tama? Ingon si Kristo, ako punuan, ikaw ang sanga. Kining sanga ni ingon, di na ko gusto makonek sa punuan. Makunay magbuot sa akong kaugalingon. Mas bright pa ko kaysa sa akong amahan. In fact, gitunglo niya ang iyang amahan. Nga naman, kung imong bahino na diya nga buhi pa siya o imo na siyang mupalayo na kasya, buot gipasabot nga gipatay na nimo daan ang imong amahan. So, iyang gibuhat nga ni palayo gyud siya. And sultian ka nako, bisag tuan na siya sa layo. Bisag unsaon nimo palayo sa Ginoo. Bisag unsaon nimo layas-layas, asa ka moadto, mag-backslide ka, unsay imong himuon, sultian ka nako. Moabot ra gihapon, bisan sa naghinapos nimong kinabuhing mangandoy gyud kag Ginoo. Kana mga tao nakailag Ginoong nang backslide, sa mga panahon nga hapit na sila matapos lang kinabuhi, mahadlok na sila ayo. Kabalo mo, kini problema kayo nino. Ba't na ako nakitaan nga nindot kayo ani? Unsa man? Ang una, igsuon, unsa to? Naka-realize siya. Unsa na naka-realize? Nakaamgo. Kauna-una siya, pagkada ko ang sayop sa akong gihimo. Naghinubra ang pagkaon sa akong, nunid na kong magkabaho-baho, dirig mag-ing-ani, nagkaniwang na ko ani, gigutom o gimalatyon, di ni akong kahimtang kong tua paunta ako, ilawom sa pagbulutan sa akong amahan. Nakaamgo siya. Unsay sunod nga nahitabo, pinakanindot. Mibalik siya. Kanang mibalik, number 2. Itong nakaamgo og nibalik sa iyang amahan. And number 2, kanang nibalik mga igsoon, munay
kinahanglan natong substance tong kinabuhi. Bisag asa ka maabot og unsay posisyon na nimos kinabuhi, mubalik ra gihapon tas Ginoo. Amen. Og number 3, pinakanindot nga ako nakita diha. Unsa man? Naabot siya sa panimalay sa iyang amahan. Ang uban sa lapas, dilapas, rakutob. Wa na nakauli. Ang uban mga igsuon, ang atong mga minahal sa kinabuhi atong ginaampo kanunay, Lord, si Papa tuan na pod nagtrabaho. Lord, karong hapon mauli siya, safety, makapahulay Ginoo. Imbis na magampo ta, inig uli, magproblema pa ang amahan, tubag-tubagon pa nato. Nga naman, nindot kayo mga igsoon, ang nahitabo, nakabalik pa siya. Sultiin ang atong mga minahal sa kinabuhing nagpaluya-luya karon. Ingna sila, Brad, luya-luya magkag pangalagad, Brad. Ta, simba ta. Kaysa ang prodigal son, may gani, kay nakauli pa. May gani, kay naabot pa. What if sa imong pagpakasala o sa imong pagbiya, di nakakabalik? Kay mo man ang uban, magpaluya-luya, pawala-walay gana, nga naman, kakumpiyansa pa man na. Pero what if di kakabalik? What if dili kakabalik sa Ginoo? Mubiya ka? Unsa ka makasusubo mga igsuon? Nga wala na isipa sa amahan nga ang tanan nawala niya, ang tanan nga naiyaha kaniadtong gigamit aning anaka gipasipadan gigamit sa kailayan, wala na niya to isipa kay ang iyang kalipay nga nakabalik ang iyang anak. Gidam pong mga amahan, ang ayantang magpasalamat, thank you Lord, nga uli gining ako mga anak. Amen? Lato sapod. Salamat Lord, na uli gini ako mga anak. Gikag eskwelahan, na uli. Niabot sa eskwelahan, na uli. Kanunay tang magpasalamat. Kay daghan kaayong wala na nga uli. I tell you, daghang mga nahimong Kristohanon kaniadto nga namiya sa kabubuton sa amahan, nagkinabuhi na diha sa kalibutan, nahimong walay nahot sa espirituanong bahin ug nakabsan sa kinabuhi nga wala nakabalik sa Ginoo. Sa prodigal son ang ako nakit-an og ayo nga nindot kana gyung naabot gyud siya samtang gikan siya sa pagpakasala og nahiuli siya. Ikaw ug ako sa dili pa ta maghuna-hunang mubulag. Huwag mo pailawom sa kabubuton sa atong amahan. Huna-hunaa kung sa imong pagbulag, what if dili na ka makabalik? Mora na ibutang sa imong huna-huna. Batanon. Sa imong pagpalayo sa Ginoo, what if dili na ka makabalik? Kay daghan kay kong batanon nga nailhang nangalagad sa Ginoo, ni backslide, nagbarkada, nagtagay-tagay, napusilan, patay, na disgrasya, patay, nangalumos, patay. Maayo kaayo ang kamanghurang prodigal son because nakabalik gyud siya sa Ginoo. Ikaw ug ako siguroon gyud nato nga magpadayon tang ilalom sa kabubuton sa atong amahan og dili ta mahinggawas. Nganuman, bisan tanan nimong paagig paningkamot basta kay gawas na ka source sa tinubdan kakabsan gyud ka igsoon. Hinaot natay nasabtan karon nga kagabihon. Ato iduko ang atong mga ulo. Magampo ta. Makagagahom og langit nun namo nga amahan. Salamat kayo sa mga pulo nga mong nadawat karon nga kagabihon Ginoo. Ug among mga pag-ampo nga dili unta ni makawang, dili unta ni masayang. Makaila unta mi sa mga litag sa kaaway. Bisan kinsa pa, bisan unsa pa ang itanyag namo. Ni bisan kinsa or bisan unsang butanga aning kalibutana. Nasayod kami nga kining tanan litag sa yawa. Tabangi kami o Lord, nga mahimong kawang ang litag sa kaaway tungod kay nahibaw na kami niini pinaagi sa imong mga pulong. Pasaylo usab kami sa wala namo pagsunod sa among mga pagsukol
sa among dili pagpailalom sa mga pagbantay, mga pagbadlong, mga pasidaan ay mong gihatag diri sa among mga ginikanan. Salamat pod kaming mga ginikanan o Dios, nahimo ming mga prodigal diha kanimo. Na sometimes naami sa sulod sa church, pero ang among mga kasing-kasing tuas sa layong dapit, ang among kasing-kasing tuas kahilayan. Nami sa sulod sa church, pero ang among mga huna-huna Ginoo nag-usik-usik lang sa panahon. Pasaylua kami, Amahan. I pray, Lord, tagaan imong masinugtanon ng mga kasing-kasing ang among mga kaanakan. And someday, mahimo usab silang mga ginikanan o Ginoo. We pray, Father God, bisan pa man sa imuhang pag-comfort, Ginoo, sa pamilya karon sa nahingtungdan, di nakabsan sa kinabuhi ang ilahang anak nga nagbiyahe sa kadalanan, Ginoo. We pray, God, kami usab magapadayong magdangop sa imong panalipod, bisag sa imong buhaton, asa kami manglakaw. Wala mi mahimo kung ang imong panalipod mubulag diri kanamo. Tabangi usab kami, O Dios, nga dili magmapatuyangon sa among kaugalingong gusto, nga dili magkinabuhi sama sa usa ka prodigal nga anak nga wala na nailahom sa pagmando sa amahan. Ikaw o Ginoong Hesus ang gikahimutan og nakapalipay kaayo nga angayang sundugon ingon nga usa ka anak. Literally magbasinugtanon kami sa among mga ginikanan aning yuta, ingon nga amo kining gibuhat sa pagkamasinugtanon diha kanimo among langitnon nga Amahan, kay kini mga kasuguan diha sa imong mga pulong. Ampingi ang tanan ng mga kinabuhi nga ni Lord. Og dili man sa tanang panahon kami makakauban, mga panahon magkalagyo kami, magkabulag-bulag na unya kami. But dili kami mabulag, dili kami malayo sa imong pagbulutan, Ginoo. Salamat kayo, Amahan, sa imong kaayo, sa imong grasya, ning takna sa kagabion. Ikaw lamang mo'y angayang pasidunggan, halaran, O Diyos, sa among panagtapos. Ikaw ang among ibayaw sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manindog tang tanan, mga igsoon.